ta karon diri sa tawag na to. Live ta karon do. Diri sa atong kabukiran. So naata kan diri sa ano? Gamay na akong talanaman. Nara. Ani ata karon diri sa uy nanubo na akong munggos dali ara uy. So ang bilis niyang tumubo ah. Ang bilis ah. Maglibot-libot muna tayo ngayon sa ating ayan, string beans nato. Okay, ang string beans. Tubo na siya oh. Nanitubo ng string beans no. May mga manok diri oh. Woo! Sorry sa tari sa atong kamay nga farm. Let's live our candidate number 1. Uy, ligbos. Wow! What the fuck? Ligbos. Connecting. Puro ka nagligbos ay. Ligbos ay. Iba ka isa iro. Ligbos. Nias ligbos ay. Apa kitubuan niya? Apa kan tugbang ani? Naulahi. Naulahi ang ligbos oh. Ani tas pikas be. Bisitaw na to sila. Tubo na gid oh. Kinsa kay nagtamak-tamak diri ay. Gitako kay tunob oh. Kinsa kay nagtunob ani ha? Uy puangod ang nagtunob. Uy, tubo naman eh. Gabian niya makasala ta. Dito makita ng malagbati. Ang manok san the mountain. Laging ikaw ang sigaw.
sugaw. Sana'y yakapin mo ako muli. Ayan, may isang viewers na tayo. So, salamat po sa pagpanood sa aming maliit na show. Yan, thank you po. Nandito po tayo ngayon sa, okay, nawala. Nawala siya. Kasi KG siya. Yan. Focus muna natin ang camera natin dito sa bundok. Ayan. Kitawag na siya og Mount Fulog. Dito sa Bukidnon, Manolo Fortits. Ayan. Focus muna natin ang camera dito. So, live ta karon no? Sa atong mga haluag nga atong balay. Tuturut. Ayo. Ayo. Atong balay ni Ilyas gid dire? Kaning ubos? Ay, salamat ha. Ah, salamat.
diri sa balay sa mga pasiyaw bahin sa mga bata. Ayo. Oy, kuatong mudyol. Si panawag si Sara. Panawag si Sara sa kuwa. Wala. Di gato si Tuday. Karon pa na balikan. Si panawag. Ito kung serious wala man siya. Ha? Mo kan man siya karon mo ato. Nabangag-mangag na lagi na nang. Oh, kay atong kuyo dili wa balila pa. Ha? Aman sila mumon. May iskan. Tuilig bus dito na akong gilabyan wala ko kuha. Apat. To sa tong gikon. Nakajibilin dito balay? Wala eh. Kuha naman adbati. Siya nga di ba? Saya nabangag-bangag siya ba? Ate magpalit ka dako. Asa? Ay, yung patilay ni. Ah. Ato ya. Kasi si Sara si buhat na text ni Sara noon. Ato wag ato man Duday kay nakuha kang mumo na. Ayun. Wala man na ato ni Duday Sara. Oo. Ako sa nato ka magkuha man sana sa kuan. Ano ba katulgan na nila diri oh? Ako man diyan. Just because. Yeah. Mga bata dali. Oh. Sada. Sayaw sabi. Itoy. Sayang na lata oh. Mamaya ni mo. Amas sila mag-charge lugar. Dito sa taas. Kuan ka. Pananglitan kuan ka. Gwapo pa kayong masin oh. Ay, muna akong kuanan gud mo kay pananglitan mahawa mi dito nami dito ka kuanan. Oh. Dapat Dapat ko magpapalit na mo ni balaya size media. sa smidja? Media ni. No?